gyud sa Ginoo ug unsa gyud na para sa gi-share ni Mamberi no nga naadyoy lukot-lukot ba nga pangitaon gyud na straight gyud na ni Lord. This time mo tas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, embahador or ambasador kanang nas imong tapad ng ambasador ko ni Kristo. So ginli siya. Ambasador ka ni Kristo. Sa Bisaya anang ambasador tigpamaba maoy gipadala. Amen. Nagka-problema ang China o ang Amerika, Philippines. Gustos mga Pilipino nga palayason na nila ang ambasador sa China diri sa atong nasod. Isarado na ang Chinese embassy sa atong nasod. Manay gustos mga Pinoy. Pero wa ka kasabot na kung imong isirado ang imong paulion, palayason ng ambasador, tanan nga Chinese dinhis Pilipinas, uli sila. Kaya mao manay custom, mao manay rules, mao manay balaod. So in other words, pag naay ambasador imong hilabtan ang tibuok nasod. Amen? And kay ikaw ambasador man ka sa gingharian nga mao ang langit, pag hilabtan ka ang ilang gihilabtan tibuok langit. Dapat kasabot ka ana. Amen? Ambasador ka ni Kristo. Sige, maadto una ta mga igsuon sa ato ablihan ang atong mga Bible. Mamalihog ko sa ga-operate sa ato ang screen King James og na King James dai nga version. Kay Bisaya mari ako adare. Luke chapter 20 verses 9 to 18. Ningon si Ma'am, ito to, Zen. Ningon siya ganiha nga real talk man si pastor. Bitaw sa pagsugod gyud di gyud ko kamao maghinay-hinay istorya, mumbot lang. Di jud ko magtago-tago ra. Ingana ra siguro gyud. Luke chapter 20 verses 9 to 18. Luke chapter 20 verses 9 to 18. Kung naan na mo barog ta palihog mga igsuon, katong walay Bible, ato lang basa sa screen. Verse 9, unya gisuginlan ni Jesus ang mga tawo ni ining sambingaya, may usa ka tawo nga nag-ugmad og parasan, iya kining gipasaupan, og milangyaw siya sulod sa dugayng panahon. Verse 10, pag-abot sa ting pamupo sa mga ubas, nagsugo siyag ulipon ngadto sa mga saop, aron pagkuha sa iyang bahin sa abot, apan gipuspusan nila ang ulipon o gipapauli nga walay dala. Busa, verse 11, nagsugo siyag laing ulipon, apan gipuspusan usab kini sa mga saop o gipakaulawan o gipalakaw nga walay dala. Verse 12, unya nagsugo siyag ikatulong ulipon, gisamaran nila siya o giitsa ngadto sa gawas. Verse 13, unya miingon ang tag-iya sa parasan, unsa man kahay akong buhaton? Ipadala ko ang pinangga kong anak og magtahod gayud sila kaniya. Verse 14, apan sa pagkakita sa mga tawo kaniya, nag-ingnanay sila, mao kini ang anak sa tag-iya, patyo nato siya aron maato ang parasan. Busa, giguyod nila siya ngadto sa gawas sa parasan og gipatay. Nanunsa man kaha ang buhaton sa tag-iya sa parasan sa maong mga saop, nangutana si Jesus. Iyang adtuon og patyon kadtong mga saupa og pasaupan niya ang parasan og lain. Sa pagkadungog sa mga tawo niini, niingon sila, dili unta kana mahitabo. Unya mitanaw si Jesus kanila og nangutana, unsa man di ay ang buot gipasabot? Niining bahina sa kasulatan, ang bato gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing mahinungdanon. Verse 18, ang tanan nga mahulugan ngadto ni adtong batuha mapusgay, apan ang mahulugan niini madugmok. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan, magpasalamat kami nga walay hunong ang imong pagpalambo, pagpatubo kanamo. Lord, nasayod kami.
nga matudluan gayud kami kung mudawat kami nga sad-an. Og nagpaubos kami karon sa imong atubangan tungod kay hiwi ang among mga pagkinabuhi. Unya nag-angkon gyud mi nga imong mga anak Ginoo. Munang karon nga kabuntagon, salamat sa imong pagtudlo, pagbadlong, pagtulid og mga pagpanton. Salamat sa latos, Lord. Wala gyoy makaikyas kaming tanan pati ang magwali Ginoo. Maigo gayod sa imong pagtudlo. Salamat Amahan nga mao gyud ni ang paglaom nga mausab ang among mga kinabuhi ug mahimong mahimaya ka diha sa padayon namong pagkinabuhi sunod diha kanimo. Lord, sa mga kasing-kasing nga samdan, nahuna nga naglibog, kagib-apon, luya, kapoy, kasurenderon sa kinabuhi. Himo ang imong mga pulong maghupay, magdasig, magpalig-on, magpabangon, magpabarog. Ug puna kami sa imong paghigugma niining mga taknaa Ginoo. Salamat Lord, bisan sila nga nakauban namo, pinaagi lamang sa social media, kabuta sila, pinaagi sa imong mga pulong. Ikaw lamang among pasidunggan, daygon, simbahon, hangtod matapos ang among kinabuhi. Salamat sa langit nun nga kaalam. Madawat namo ni Amahan, pinaagi ra gayud sa pangalan ni Ginoong Hesukristo, ang among mangluluwas, Hari ug Dios. Kitang tanan moingon, Amen and Amen. Manglingkod ta, lingkod ta tanan. Now, karon dunay mga tawo nga moabot sa tong kinabuhi nga wa ta kaila. Either sila ang mga taong maghatag natog kadaot or sila ba ang tawo nga manalipod nimo, mulig-on nimo, muluwas sa imuha. Dunay kalit nga moabot nga mga tawo nga wa ka kabalo og makatabang ba sila nimo or sila mga scammer di ito. No? Kasagarang dali nga ma-scam nga batan-on. Tagaan raganig bulak, teddy bear, cake, kiligon dayon. Nya pag-abot sa unahan hila kay sakit kaayo. Ma-scam. Nya kanang daghan kag problema, labi nag financial, sika guna-una ka, asa ka ako mag-invest, asa ka ako nga kulang jud ni, kulang jud. So sige ni mo panguna-una, pangita ka sa ka ma-invest, ma-scam na hinuon. Nay maabot nga mga tao sa tong kinabuhi, apan dunay mga tao nga maabot sa tong kinabuhi nga sila tinuod nga pinadala. Sila tinuod nga pinadala. Munang klaruha gyud og ayo, ang tanang nabot aning tinguga ingong amen. Klaruha gyud og ayo, kinsa nang mga taong nas imong duol, nas imong palibot, kasulti nimo kanunay, ka-chat-chat nimo, ka-text nimo, kuyog-kuyog nimo. Sila ba ang mo-build up nimo, mutabang nimo aron makaabot kas imong future? Or one day mao na mo guba nimo. Hatagan kag anak nya di mo angkong siya amahan. And that is why kinahanglang masayod gyud ta. Sa atong kinabuhi usaray pinakasiguradong ni anhi. Sa atong kinabuhi nga naghatod og kaayuhan sa kinabuhi walay lain si Kristo. Nganuman, walay tawo igsuon sa atong palibot nga makahatag nimo kadaogan, kaayuhan, kalipayon. Silang tanan mas stress gyud ka. Bisan gani ang ilang kalipayon, na sila'y blessing, na sila'y panalangin, i-post nila sa Facebook, mag-uol ka, anong sila raman? Wala magyo. Ngana ka no? And that is why ang siguro ra gyud makahatag nimo tinuon nga pagigugma kalipay. Katagbawan siya nga mianhi gikan sa langit. Ang atong Ginoong Hesus. So sige na kang ingnon, ayaw ibutang imong kalipay sa kwarta, kay ang kwarta mo wala. Ayaw ibutang sa tawo, kay kanang tawhana, ayang kalipay, ikaw, karon, pero ugma, lain na po niyang kalipay. Amen? Nya maguna nakaalam ni duta man nga ko ano sa man siya. Ang kinaiyahan asa man ni dapit. Ganang ni kawayan. Sa bilar, madto jud ko ane, malipay jud ko kadto ko ane. Sultian ka nako, do kasi mana balik-balik dito, malipay pa ka? Sapagkat tinuod lang ang kalipay na aragyo diha sa Ginoo. And that is why gipadala siya. Gipadala siya sa kada tao kay ang tanang tao nang inahanglan niya.
Ang problema mga igsoon tungod kay ang tao magpili man gyud. Usahay nindot biya ning watay kagawasang mopili. Pero kay naman tay kagawasang mapili og usa po na nindot gyapon na siya. Lamang ang tao dili gyud siya kamaong mopili. Sa mga batanon pagtan-aw ang ayan gwapa unya, ution unya. Nindot og figure o Lord, mao na ni akong giambo. Di ta kabantay, di ta kamao. Masaya ra ba ka na imong pilion? Grabe kayo, mala anghel og kinaiya. Pag magkuyog na mo, di nakakatapad niya kay punog sungay ng gawas, mura nagdinosor. So dapat makasabot gyud ta og ayo. So ingna nang naa sa imong tapad, embahador or ambasador ka ni Kristo. Ambasador ka ni Kristo. Now, atong isa-isahon eh. Unang pangutana, unsa maning ambasador? Ang ambasador, niingon diya nga representative sa nasod, tigpamaba siya sa maong nasod. So kay wala man ang hari dito, sa ilahang nga nasod, di araman siya diri nga nasod, nay embahador dito nagrepresentar sa hari or sa presidente. Munay ambasador. Kung imong pitkan ang dunggan sa ambasador, buong sandataang lakas sa anak nga nasod nga iyang gi-representaan, kalaban nimo. Bitbiton gyud ka anak nila. Kay mao manay balaod. Now, ang sambingay naghisgot ni siya kabahin sa katauhan sa Israel, kinsa gipanag-iya sa Dios ingon nga parasan. Og sa dugay nga panahon, gikan sa pag-ugmad sa maong nasod, nahimok yun silang usa ka nasod. Usa ra man ni kaliso, si Abraham, nanganak ni Isaac. And then si Isaac nanganak ni Jacob, si Jacob nanganak og 12. 70 ka tawo nangadto sa Egypt, 430 years, niabot sila 2 to 3 million gidaghanon. And gipapauli sila ni Lord agi sa Mount Sinai, hangtod nga nakabot sila sa yuta sa Kanaan. O ang Kanaan, mao ang dapit nga gipuy-an sa mga tanom sa Dios nga mao ang Hudyo, ang nasod. Naapsan lagi ko ninyo? And then, sa taas nga mga kapanahunan, kining maong nasod, nibiya, mubalik, mubiya, mubalik, mualagad, mubiya, mualagad, mubiya. Nahigugma, musalikway, mahigugma, musalikway. So, ang Dios nagpadalag mga sulugoon. Kanang giingon dire nga nagpadala siya sulugoon aron pag-atos parasan kay mangayo siya iyang bahin. Kabalo mo ang bahin nga atong mahatag sa tag-iyas parasan nga maong Dios, mao ang atong pagsimba o pagpasalamat. Kining matarong natong pagkinabuhi nga makahimaya sa atong Ginoo mga igsoon, mao na ang bahin nga gipangayo. But sad to say, unsay nahitabo mga igsoon? Diritso ta sa verse 10 sa pag-abot sa tingpamupo sa mga ubas. Nay panahon sa pagsimba, mga panahon nga mahimayaon ang Dios, panahon nga mohatag na ta og pasidungog sa Ginoo. Ingon siya, nagsugo siya, ulipon ngadto sa mga saop. Kitang tanan maingon saop. Tenan. Igo ra kang kabantay, igo ra kang gatiman, di gyud ikaw ang tag-iya, bisan pag magpatag-iya, tag-iya ka. Kanang kita bitaw, paminaw kung mag-ayo, kita ba? Kung makaastata sa kinabuhi, murag yung kita'y tag-iya. Buot-buot lang, kita lagi magbuot. Muna kung gusto mo ulit, ingani lagi ko, mabuot kag ingani akong batasan. Mind your own business, inganaon kung imong tambagan. Mga suko. Hello? But ang pagkatinuod lang sa opra gyud ta, ang hangin nga itong giginawa, ang kusog makakita, makasulti, makadungog, makalakaw, makabuhat, even the intellect. Pastor, ako maning gipaningkamutan og eskwela, kining tanan iya sa Dios. Igurat ang gitugyanan, gipaalima ra nato. And those who can be trusted by small things can be trusted by greater things. Pero kung di ka kasaligas, gagmayng butang, anong nangandoy yung gagdag ko? Nangandoy og milyon, di ka mong mo-budget sa 20. Hello?
Mga Android, dinago, di ka mo budgets, ginagmay. Paminaw, yun mo kaayuan eh. Kaya makalimot, rabatang di kita itagiyas ng kinabuhi. Kung sa ilang gibuhat, apan gipuspusan nila ang ulipon o gipapauli nga way dala. Exactly. Muni gibuhat, gapadala ang Ginoo og mga propeta ngadto sa Israel arong pagbadlong kanila apan ila rang gipangkastigo, gibiay-biay, wala dawata, gipangpatay pa ang uban. And because si Lord mapaubsanon man, mapailubon, dili siya dritsong pareha nato nga inig kasala latos dayon, bunalan dayon, inig kasala hapak dayon. Ang Ginoo lahi man. So nagpadala pa siya another prophet, another man of God, mga magwalali, magtutudlo, magdadasig. But sa gyapon, ningon ang verse 11, busa nagsugo siya laing ulipon, apan gipuspusan usab kini sa mga saop, gipakaulawan. Notice the word, gipakaulawan. Shamefully. Gipakaulawan. No? Entreated him shamefully, and sent him away empty. Grabe, no? Insulto kayo na sa tag-iya. In verse 12, grabe ang Ginoo, mapailubon kayo, ningon na pod siya, nagsugo siya ikatulong ulipon, gisamara nila siya o giit sa ngadto sa gawas. Mao gyud ang gibuhat sa mga propeta, ngadto sa ngadto sa mo ni gibuhat sa mga Hudiyo, ngadto sa mga propeta ang gipadala sa Dios. Ingon ang verse 13, unya miingon ang tag-iyas para sa unsa man kahay akong buhaton. Muna iyang naipangutana diha. The Lord of the vineyard, what shall I do? Nag-isip siya, unsa may akong himuon ha? Lisod man gyud sila. Kiming mga pastor nga igsoon, wa gyud mi hunong, sige huna-huna. Hangtod na gyud mga matay mi. Magsige ra gyud mi guna-una, Lord, unsa na magpod, unsa may himuon, unsa man. And notice that bisan ang ministry mga igsoon, need gyapog finances. And makabuhat ka, dagan kay kag plano, pero maghisgot na kaning finances, masabod ka. No? Muadto ko dito, Lord, mag-ministry. O niya, magbaktas ka dito, tungag adlaw pa dong. Di, pagkakabot dito, nangatulog na sila. So, naguna-una siya kung sa pa may mahimo na ako sa akong parasan. Sa Israel, or sa tibuok kalibutan, sa akong katawan, or sa church. You know what? Kita parasan tas Ginoo. Before siya mahimong parasan, kasagaran, ang mga tanom, mga igsuon, irason unsa na siya, kanang binuak nga black container, butangan na siya og tambok kayo nga yuta niya, saguan og abo gamay. Unya isabo dito, ang gagmay kay mga liso. Muna gitawag og iras. Inig manubo na sila, di na pwedeng dili bulagon. Nagkita dire, ayaw mo kaguol aning usahay, di ta magkasinabtanay kay someday magbulag lagi ta. Kaya di man ta magpabilin dire, musugot mo kanher mo Lourdes kanunay. No? Kasi manglangyaw magyug ka. Maminyo ka, unya, mayon ato tag Leyte puyo, ato tag Kuan puyo, ato tag Mindanao puyo. At least sa church, giiras ba? Gipatubo, itanong mo niya ta, somewhere, mapuslan ta. So para santa sa Ginoo, niya ipadala, ningon siya, ipadala ko ang akong anak, ang pinangga kong anak, gimension niya, no? Ningon siya, he said, what shall I do? And then, wow, kini, okay kini. I will send my beloved son. It may be, they will revenge him, reverend him, when they say him. Ay, tahuro na ni, kay anak na ko ni. Anak na yun. John 3:16, for God so loved the vineyard, the world, that He gave His only begotten Son. Tahuro na unta ni. Whosoever believed in Him shall not perish, but have everlasting life. Verse 14, apan sa pagkakita sa mga saop, sa mga Parisiyo, sa mga leader, sa mga Hudyo, sa mga pundok, organization sa Sanhedrin, Pharisees, Sadducees, scribes, and the Jewish leaders, religious people, nag-ingnanay sila, mao kini ang anak sa iya, patio nato siya, aron maato ang parasan. Ha! Grabe lang plano, no?
patio niya aron maato. Kini siya mauni siya ang espiritu ni Jezebel. Si Ahab ningon siya ganahan kaayo ko anang yuta ni Nabot. Unya ako siyang giingnan lab. Asawa man niya si Jezebel. Ako siyang giingnan nga ako ana ng yuta, paliton ako na bisag pila pa, or kundi ka gusto, bayluan lang na ako naglain pod nga yuta. Pero di siya musugot. And the Bible says nga si King Ahab di katulog. Di mo kaon tungod siyang kaguol kay wa gihatag ang yuta ni Nabot. Ingon si Nabot, no, dili na ko na ihatag kay kabili na sa Dios diri na ako sa akong katigulangan diri na ako kabili na. Ingon si Jezebel, ayaw. Nganong naguol man kahari ka ikaw tagiyas tibok Israel. Ahab, kaon niya, pahulay. Ako'y bahala, ugma dayon ihatag na ko na. So, si Jezebel ningon siya, bay magsuhol kog duha ka bakakon. Og sila mo'y ma-witness. Nga sa panahon sa panagtigom, misyagit ni si Nabot, nga gitunglo niya ang Dios ug ang hari. So, binayran na to nga witness. After that, kay na may balaod nga kung mutunglo ka sa hari ug sa Dios, patyon gyud ka, napatay si Nabot. Napatay siya. Pero kay, ang propeta ni ingon man, balsan ka, imong dugo, tilapon sa iro. So sila, hurot. Maupod ni, gusto nila nga ilahon. Ilahon ang nasod, ilahon ang tigom, ilahon ang relihiyon. Munang kamo, magsige mo kang kunangkon ang relihiyon, looy, gyud kayo mo. Si Kristo gyoy hingpita sa pag-angkon mga igsoon. So patyon ta siya aron maato ang parasan. Dili sila gusto nga harian sa Dios. Kitay magbuot aning atong nasod. Dili sila gusto nga ang ilang religion or ang simbahan, ang community of believers harian sa Dios. Ayaw. Amo ni. In fact, kita nang lakaw ta atong gisangyaw. Ang katawan mo biya sa sala og magpasakop kang Kristo, mudawat kang Kristo. Wa ta nagsangyaw nga oy pamiya mo sa inyong relihiyon, arong-ari mo sa among relihiyon. Dili na maoy atong tuyo. In verse 15, giguyod nila siya ngadto sa gawas sa parasan og gipatay. Exactly. Pagsulod ni Jesus ngadto sa city of Jerusalem. Grabe na yung city, no? Mayon kay kag city, gipadiran og habog kaayo. And si Jesus, lisod siya sulod dito. Kay balwarte man siya sa Sanhedrin. Mga pangulo, mga scribe, mga Pariseo, mga Sadduceo, the great opposers of Jesus. Batingon ang Bible nga, ang madaugong pagsulod ni Jesus. Bisan pa naglisod-sulod, basta atong Ginoo na mo sulod good. And you know what? Sa pagsulod, paingon pa ni Jesus dito, ang mga Hudyo na nagsagit, blessed is he who comes in the name of the Lord, dalaygon ng Diyos. Pero pag atubang na nitong Pilato, sila ragyapon naninggit, ilansang sa cross. Sometimes ing anak ka magdayag, praise the Lord, praise God, pero tuwa ka sa inyo, pisting yawa, let's say, mo na imong isagit. Ako, dili na dyan ko magpugong-pugong, bisag diyan pa ko dire. Why ambassador ka ni Kristo? O unsa ang imong nasod, diha na makita nimo. You are representing. Kaya nga, kining mga ambassador, nakabihi sila ng maayos. Dili, pwedeng ambassador ka pa, pobre-pobre kag dagway. Nakakulinta sila, gold na sila yung mga unya, masabtan pag na to. Because nag-represent sila sa usa ka nasod. Dili, pwedeng tungod nimo maulawan ang nasod. Kaya unsa ko ni siya, amo ni ambassador sa Philippines, wala lagi ni siya panudlay, mura lagi ni pastor sa Lourdes. Dili, pwede. And that is why sa atong buhat, sa atong linihukan, sa atong binuhatan, ambassador ta, we are representing the nation. Munang kung magpakasala ta, bisag mag-post-post lang kag maos Facebook, ang naulawan dili ikaw. Ang Ginoo, ang tibuok gingarian. Because ambassador siya. So gipadala ang anak, the first great ambassador of heaven is the living Son of the Most High. The most beloved Son. The begotten Son. So gipadala siya. Tingon sila, ato ning patyon.
patio nato arong maato na ang parasan. So sulod siya sa city sa Jerusalem. After that, pila ka sa kasiman ng labay, ampo dito sa humaniya sa Gethsemane, ampo siya. And after that, gidakop siya. Human sa pagdakop, gihukman. Nga patyon siya sa gawa sa parasan. Gawa sa cities Jerusalem. Gusto yun nila nga mo, ayaw nagsudlig laing sek, ayaw nagsudlig laing totoo. Because ang ilang panglantaw sa una ni Kristo, kulto. Munang ayaw mo kagool, ingnon gani kag sulpot. Nga no, sa pagbuhat sa kalibutan, na mo tanan? Dito mo, nagpapak, sige Lord, pagbuhat, o adlaw Lord, oh kada, wow, ninduta Lord, diha na mo, ha? Gara ba yan ninyong manawag mong sulpot, murag di mo unang sulpot? Kitang tanan. Gitagaan kinabuhi sa Dios. Kitang tanan, gihimong mga anak sa Dios. Amen? Kitang tanan, trapo, ingon si Isaiah, ang atong pagkamatarong, trapo atubangan sa Ginoo. Kitang tanan, abog. Kitang tanan, wala. Kita mo nang watay ka pa si garbo, gamay og dako. Lain-lain matakahimtang watay pa sa garbuhay. Kung taas imong ilong, mubo ning ako, sagdi lang, makaginawa, makaka. Ano po kang nahasol? Lumiya po doon tagkini akong ilong ni Bingbing. Di mag-ool si Bingbing, kaya ang imong ilong manto niya. Importante, ginawa mo na unsa man mo diha. So kay ambassador man ta, bantay ta sa atong lihok, atong pinulungan. Now listen to this. So, gipatay niya. Ingon ang verse, ingon diha, apan sa pagkakita, sa verse 14 tanaw, sa pagkakita sa mga saop kaniya, nag-ingnanay sila, maunig anak. Maunig anak sa tagiya, patio nato siya aron maato ang parasan. Kabalo mo mga igsoon, ayaw mo pangangkon og relihiyon. Kamo sabdi mo na ako gipanag-iya. Ang church din na ako gipanag-iya. In fact, nako'y nadungog nga wali atong Sunday nga himuan daw kog balay. Resultian mo na ako, og naa magaling tukuron diha, di na ako. Kay someday, niglakaw na ako sa pastor na nga adre ma-assign. O palakon ko sa Ginoo. Kana naman po dre, ani ko. So iya tanan sa Ginoo, wala tayo ato ang mga igsoon. Amen. Nakasinabot ha? Sa verse 15, busa, giguyo nila ngadto sa gawas, ngadto sa parasan. Karon ang pangutana ningo siya, none. No? What therefore shall the Lord of the vineyard do unto them? Sa kayo moon, mupakpak, malipay. Uy, thank you, gipatay ni mga akong anak. Thank you. Nganaon ka? Ningon ang Bible, iyang adtuon. Verse 16, iyang adtuon og pamatyon kadtong mga saupa og pasaupan niya ang parasan sa lain. This is it. Imbes katawhan ra nga Israel, wa man nila dawata, kitang mga hintel, maoy na adapt na himong saop na puli. Gentile nations. So kung karon naa na kadiha, dili gyud ka mo dawat sa mga pagtudlo sa Ginoo, someday, ma-realize nimo oy sayang di ito kung lain na maoy nagdawat og nakaangkon sa maong mga bunga. No? Ano na yung mga people nga sige ampo, Lord, luwasa siya. Ang iyang giampo ng alagad, siya maoy nawala. Siya maoy di na. And then sa pagkadungog sa mga tao, miingon sila dili ka na unta mahitabo. And then ingon sila, dili mahitabo. Unsa man ang giingon sa kasulatan, ang bato nga gikinahanglan gisalikway sa kadaganan ana imong foundation. Pinakalig-on, pinakaimportante. Unya ang tanan nga mahagbungan aning, ang tanan nga matagak aning bato mabungkag, apan ang matagakan sa maong bato ma-powder, maabog. Akong usbon, kung dunay mahulog. Kung dunay mahagbong anang batuha, bungkag, mapusgay. Apan kung kanang batuha maoy mahagbong na mahagbungan anang batuha, mapowder. And that is why wa tay kapaingnan.
Bisag unsa kagahi ng imong relihiyon, kagahi ng imong tuo-tuo, kagahi ng imong prinsipyo, pag nahagbong na kades Ginoo, pag ma-in love na kades Ginoo, guba gyud na. Nabago na lagi na siya. Ano man? Gailis na. Inilisan na rin na bago. And then ingon siya, kung ang bato mo ay mahagbong ang mahagbongan niya pulbos, it means nga ang judgment nga bato, the rock of the ages is the Lord Jesus Christ, ang mahukman niya, ang mahagbungan niya, ang mapahamtangan niya, pulbos gyud. And balik ta mga igsuon sa ato ang pagkasulugoon sa Ginoo, mga ambasador ta. Sila giingon na daan nga kining mga ambasador nga gipadala, mga sulugoon, mga tigpamaba kay ang hari di man kaadto. For example, ang atong si Marcos di man makaadto sa Japan, so padala naman siya embahador. Ang embahador naman dito may musulti. No? So ang gipadala nga yung embahador, ginakastigo, ginapakaulawan, mausab ni ang may tabo sa ato. Pero tanawa ra ka, mabikil ra gani kagamay, mura na kagdili, mura nagpag-umangkon ni Satanas. Unya Christian man ta, mga embahador man ta, iya naman tas Ginoo. Gisulti naman daan dire nga lutuson kamo kon ang ako gihinganlan lagi ngani mao punay buhaton diha nila ninyo. Labaw pa gani. Pero nganong makurat man lagi ka og nakay madunggan. You know, na ako'y naminaw kog wali mga igsuon nga pagtudlo, kakuha kog powerful kaayo nga attitude sa kinabuhi. Nakaingon gyud kong may pay magpakahilom, may pay mawala kas kalibutan. Bot gipasabot anang mawala kas kalibutan kanang walay nakakita sa unsa imong gipanghimo. Why? Nakabutang dito the power of not knowing. Ang gahom sa pagkaway na hibaw-an, wa ka kaybaw. For example, si Tinilda na sa gihatag na akong 20,000. Iyang gipaagi ni Ate Yone, example na ni Ate. And then si Ate Yone, wala niya gihatag na ako ang 20,000. And siya may istorya, amigo rami. So wala ko'y problema niya, no? Wala ko'y kasuko niya, wala ko'y amigo ra yun eh. Pero pagkabalo na ako nga atong last year na gihatag, kunya wala abot na ako kay naani mo. Sigurado yun na, bisan pag-unsa ko ka matarong nga tawo, mag-uol yun ko, di ba? So doon ay gahom ang pagkaway na sayran. And that is why nagproblema nakadaan sa imong pamilya, sa imong kaugalingong kinabuhi. Sige, pag yung kagtanaw sa Facebook, dagang kayong problema, di na stress nakadayon. Basta pag yung kag mga comment, danghag ni nga driver, ni bangga na po itong usang comment, ikaw ayaw panghukom, kaya ka nakabalo, basta ikaw na po yung mabangga. Dagan kayong problema. So doon ay gahom, ning wakay kay balo, malinawon ka. Kanang waka na kay bao, di kay tanan na lang yun, hibawon. Feel ni mo, sikat ka kay tanang sikritos, tanang tawong nagpuyo sa Bohol, kabalo ka. Mangutan na pila may imong sweldo sa pigsigig ato silingan paminaw mga chismes. Hatodog mga chismes, pila yung sweldo ni mo. Magsabot na daan, anak, pila may imong SS, pila may imong pensyon o niya, anak. Amen. And then nagpray ta, Lord, dagay kong mayong panglawas, magkasakit ta. Sige man ka-stress, sige ka kabugat, sige ka guna-una, ano na bugat na stress ka, sige apil-apil problema sa mga tao. Naminaw pa mo? Kung nagrepresentar lang kung tatak ang Kristo, wa na tayo problemahon. Kung unsa siya, maura na. And bahalag pakaulawon, insultuhon, dili dawaton, palakon, nga empty. Wala kay imo. And listen to this. Kining unsa may atong gibuhat pag-anhi sa ambahador, sa ambasador. Pag-anhi niya, gani siya mismo tag-iya anak ni anhe. Paminaw ha? Unsa may atong gibuhat? Gidawat? Kabalo ka dali kay kang mudawat og relihiyon. And in fact, sa gamay pa ka, bisag di pa ka kamaong mudawat, gipugos na kagpadawat og relihiyon. Pero maglisod kag dawat ni Kristo og sa iyang mga pagtudlo. Lisod kaayo. Munang manigulang ka sa relihiyon, pero wa ka nanigulang sa pagtuo. You grow matured. You grow old but not grow in maturity. Muna'y lisod.
Amen? Dugayan naman niya pangalagad, bataot, magyapong kayo kinaiya. No? Kabalo ba mo nga magsige may istorya sa akong wife, counselon po, istoryahon ako siya, kabalo ka, bisag limbungan pa ta nga na, basta kay, humana na nimo na overcome, di na ka maapektuhan. Bisag limbungan pa ka. Amen? Kabalo kang imo ba, mga, hatag silod sa imuha, pero wala nabot sa imuha kay, tuan ni Herodes na padong, siguro asa na padong. Bisan pag may tabo na, unya makabalo ka na, ayaw kasukuan ng tao, huwag naigabuhat ni mana. Kung na-overcome na, nimo na nga kinaya. Pero kung wala, high blood lagi ka. Amen? Nya kabalo ka, sayo yun kayong ipangayog suri. Kung na-overcome na nimo ng mga ingon-ana. Bisan pag feel nimo, ikaw may biktima. Pero kung wa ka kasabot sa imong pagkasulugoon sa Ginoo sa imong pagkakristohano, na sigurado maningil gyud ka. Imo pag yung ipakita kung kinsa ka, unsa ka. Asabta na to? Now, gihatag ang embahador, unsay atong gibuhat. Naay gipadala. And ang iyang gipadala kaayuhan para sa tanan, kaluwasan. Makasabot ang tao sa gugma, mubiya sa butang nga muguba niya nga mao ang sala. Og mudawat sa kinabuhi nga mao ang kinabuhi anak ang Kristo. Pero unsay gibuhat sa tao? Isaiah 53 verse 3. Isaiah 53 verse 3. 4. Abot sa 9. Tanawa ra gud ni. Verse 3, gitamay ta nato siya og gipakawalay o gisalikway. Nakasinati siya mga kagulanan o mga pagantos, gani walay mo tan-aw kaniya. Wala nato siya tagda o gipakawalay bili lamang. Muna gibuhat sa tao ngadto sa atong Ginoo mga igsoon. He is despised and rejected of men, and man of sorrows, and acquainted with grief. Ang iyang habol, ang iyang unlan, ang iyang pagkaon, ang iyang bistik, kagulanan, ang iyang giinom, kagulanan, ang iyang gihigdaan, kagulanan. So he is acquainted with grief, and we hid, as it were, our faces from him. Agin tagad. Wagin hatag pagtagad. So he was despised, and we esteem him not. Wagid dawata, wagid gaksa, wagid midawat. Verse 4, apan giantos niya ang kasakitan nga kita untay angay magantos. See? Kita untay angay magantos. O gipas-an ang atong mga alantoson. Og nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Da mirisi. Ano ba? Mao na. Di ba? Mauna ang mga una-unas, mga Hudiyo sa mga bugado, mga magtutudlo sa balaod, sa mga kadagkuan, sa Sanhedrin. Ilang panguna-una nga si Kristo nag-anto, silot niya sa Diyos. Kaya nga nung giangkon niya iyang kaugalingon nga Diyos. Tanawa, verse 5. Gani, gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Munang natay kanta, walang takabalog asa, makitaan. Manganta man kita, by His stripe we are healed. Di ba? Pinangis siyang labod na ayot ha. Pero asam na dapit? Wako ko pa. Na as Isaiah 53 verse 5. O niya, napangos niya tungod sa atong pagkadautan, giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas ka nato, o pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. Iyang kasakit atong kaayuhan. Karon, kung sumusunod na ni Kristo, atong discomfort, arong comfort ang uban, lisod na. Dapat ato gyud kaugalingon una, akong pamilya, ako gyud na, di ba? Ingana ta? And that is why di kita kapasigarbo kay kung pagsunod sa Ginoo mo isgutan kinalayuan pag kayo. Naminaw pa ba? Amen. So ingon ang verse 6, kitang tanan sa mas mga karnerong nangasalaag o wala mo subay sa hustong dalan apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Siya man ang niani, representative. Siya ang imbahador. And then, ingon ang verse 7, bisa gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya. Tanawa ra gani. Murag kanang nasi matapad. Sige, sulay ko nung nagdaog-daog, magpakahilom ba? Amen? Padunggar ng istorya, sigurado yun ang labahan ka na.
Ningon ang Bible, bisag gidaog-daog siya, nagpakahilom lamang siya. Nya kita kay kaduda pag ganitag basig gilibak ko, i-post na daan nato sa Facebook. Bantay lang kay panitan gid mo na akong buhi, pares mo na akong habyog tuba. Pipsirag kagalong bahal mo katapat ninyo. Ngana no, isog gayog yun. Pero ingon dia, nya sumusunod ko ni Kristo. Nya kay ang imong gisunod, bisag gidaog-daog siya, nagpakahilom lamang siya. Nya ikaw sumusunod gud pastor sa ngabil sa kay di man na dali. Sunod, sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan ug sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya. Bantay niha. Kana bitang kuhaan og buhok ang karnero. Mabaw-an nimo unsay significance anaon niya. Padayon sa ta, wala gayod siya timik. Because kanang karnero nga kuhaan nimo og buhok, kung imo nang i-refer sa human right katungod sa usa ka tawo, imo siyang gikuhaan sa iyang pagkatawo. Di na nimo siya giisip nga tawo. Mang karnero, mang nagdi karnero og wa nay buhok. Mo nagkande nga ayon iro nga way atiman. Unya, explain nato na no. Ingon ang verse 8, gidala siya nga hinikawan sa hustisya og walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Wa gyud nagtagad. Unya, ginusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa kasalanan sa akong katawhan. Unya, verse 9, wa gyud intawon ni siya nalubong sa Serenity Garden. Nya kamo hadlokon ra mo, di na mo ilubong, awa na di na mo simba. Unsaon man dai mo himuong kusahos paasuhan? Unsaon dai mo nga di mo ipalubong? Grabe yung mga huna-hunaas mga tao na di mo ilubong. Unsaon lagi? Ipaano? Sa pagkatinuod lang, some kanang tribal areas in other countries, doon ay nakilain-laing matang sa paglubong. Nakikitawag og aerial boreal. Unsa man na, imong lawas, tagod-taguron og ayo, ipatong sa bato, o niya ipakaon sa mga langgam. Aerial boreal siya ang tawag. Sa Navy, ilabi na sa kining sa nakasakay anang mga dagko kayong Navy ship, mga aircraft carrier sa Amerika, kanang landinganan og mga fighter jet nga barko sa Navy. Pag na sila'y kauban mamatay, na sila'y water boreal nga himuon. Isud ko gyapon kag kabaong, imong kabaong butangag pabugat, dayong ihagbong kas dagat. Naanggad sila, nasalot ko na sila tanan, nya hinay og ngana ding hagbong. Naapoy ka ng boreal nga igsoon, ibutang ka sanga. Daggan kayong paagis boreal kaniadto. Amen? Karon kay atong boreal karon, kaya lisodan kayo, dapat 50 mil nga lungon. Dapat na baboy ihawon, kaya ron kining bisita nga muanharag mamatay kay magsugal. Sa pagkatinuod lang, wala na nga na sa inyo ha, kay muhilak, o kapil nimo, kay nasubo, o kayo, kay namatyan ka. Mga na sa inyo ha, kay opportunity nilang magsugal. Uli na abot ni lapas, ni tinguga ba? Mag-uol ka na sila, kay kwarta, kay sugal nila eh. Kulabot, o kisay mga suko, anak. Basta kay maunay, tinuod. Wala na pahiluna. Tanawag asa gibutang ang atong Ginoo. Ningon ang verse 9, giandaman siya glubnganan tipon sa mga kriminal. Hala ka ni balin, kag tinuohan yun eh. Ato juga ilubong atong mga nanghigikog. May problema, laging asa ka eh. Himuon baka Argentina, di napuslan pa. 35 lata. Dili lagi na problemahon. Ang problemahon na to kung nagkinabuhi ta. Nga nag-alagad sa Diyos, nagsimba, nagpasidungog, Ginoo ka naman itong problemahon, kaya nagkamatay na to, bisag kinsa pa ng mangluhod ni mo, parang muampo, arong kamaluwas, lisod. Sa himo, ni mong bakako ng Bible, nga man mamatay ang tao, hukman.
Yun sa ang Bible, ningon, human mamatay ang tao, dito siya, magbitay-bitay pa ni dito. Magtarsan-tarsan pa ni kay magpaabot atong muampo si Ellen Onyot. Magampo si Nora Espigadira. Magampo dito si... Nya ang kaampo pag yun mo kay Himalikas. So, giandaman siya glubngan ng tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato bisag wala siya makabuhat og dautan og makasultig bakak. Tanawan natong Ginoo. It doesn't matter asa ibutang natong lawas. Total gikan is abog. Gikan is abog, kaon po pagkaon nagtubo sa abog. So og asaw niya ni ibutang walay problema. Ayaw ka problema ka sa kay lubong. Kaya nabilin mo lubong lagi na kayo di kay lubong mabahuan sila. Go problema mo. Ako na ako'y membership sa St. Peter. O niya, taga-bulan ko mohatag. Kamo, ganahan po mo. Ingnar ako, kaya akong paniyon to dali sir, kaya di ay mo enroll. Nangita na gani ko sa kuang gamay kwarto. Ano sa man example ani sir? Basta pwede ko makaatos yung opisina niya, mo higda ko dito, komportable ba kayo? Dili, cancel na. Tinod, naisulod, makagamay ang balunan. So, naa dito. Na-appeal ko. Gabayad ko na monthly. Nga naman. Kay, in the future, di mo hilak akong asawa kay maduble man ko ng hilak kay mingaw niya. Hilak pa dyan kay wawal tayo gasto ani palubong sa ani. Gira ba dyan mo manghatab? Nga tawa, oy. So, ga-prepare na daan ko. Transferable, naman po na. Pwede mo po na akong ipagamit o naay manghulam. So, ano? Ba't ang atong Ginoo mga igsoon? Tanawa, asa siya? Verse 9, ni unsang verse 9, giandaman sa glubngan ng tipos mga makasasala. Amen? Mano mo po dahil matipon ka atong mga rapist, mga makasasala, di naman na sila mga rape. Kaya mga panson dito, galutod mo na no, sumpay-sumpay na padung taas, gipatong-patong. Nya ikaw nastunga. Ang duha sa imong lalom, katong nasa lalom kay kada mahubog, manuyo dayon, manikbas. Nya ikaduhang gipatong nga namatay, libakira. Unya ikaw nastunga, sa ibabaw nimo kay lima ka patong god. Sa ibabaw nimo rapist. Unya dito pag sa ibabaw mga igsoon. Hinganlin na lang kung sa daotang tawo na. Di na wala maghilabot. Noon sa mo. Ano bukang ka problema ka asa kaibutang. Nya pastor, walay minteryo. O say walay minteryo. Asa man nga lungsod nga walay minteryo, nga ang tanang lungsod sa balaod, gibutang man itong public cemetery na adjud na. Imposible, gwa. Nindot ko po itong kan pastor, adto ko ilubong. Ano man, magsuroy-suroy pa ka dito? Saan naman tao, no? Di nakatagdo na itong mag-jogging-jogging sa Serenity. Mag-jogging na lang na sila. Yung mga buhi man na, ikaw na kanibawaan. Hukma na ka, kamatay, langit, impirno, asa ka pa doon. Naminaw pa ta? So gitipon siya, mo ni ang naitabo. Sagi padala. And listen to this, kung unsa imong gibuhat sa gipadala, mao na imong gibuhat sa nagpadala. And dili lang na sa nagpadala, kung dili sa kita tibukan. Ngaging harian because ambassador man to. And ang tuyo sa ambassador, kaayuhan. Now, arong makasabot ta ani. Hapit na tamahuman. 2 ka oras na lang. 2 Samuel chapter 10. 2 Samuel chapter 10, verses 1 to 5. 2 Samuel chapter 10, verses 1 to 5. Second Samuel chapter
10 verses 1 to 5. Paminaw mo ha. Isulti sa nako unsay pangapangitabuan ni si David mga igsuon. Gusto niyang pakitaan og kaayo si Hanon nga anak sa hari sa amo ni Hanon. Sible mao ni say puli. Gusto niyang pakitaan og kaayo ni David as king sa Israel. Og iyang gipadan-an og ambassadors. Gapadala siya mga sulugoon, mga tigpamaba. Ngadto sa hari sa amo ni Hanon. Pero unsay nahitabo? Tumbasahon ra gani. Unya human niini namatay ang hari sa amo ni Hanon og mipuli kaniya si Hanon nga iyang anak. Verse 2, og miingon si David, magmaayo ako kang Hanon, anak ni Nahas. Ingon nga maayo kanako ang iyang amahan. Busa, nagpadala si David og sulugoon, mao na ni ambassador. Aron pahasubo kaniya sa iyang kaguol tungod sa kamatayon sa iyang amahan. In verse, padayon taog miabot sa yuta sa mga amo ni Hanon ang mga sulugoon, ang mga ambahador sa Israel, ang mga ambahador sa hari nga si David. Verse 3 nagka-problema. Ingon ang verse 3. Aritas verse 3 nino, ingon diha, apan ang mga kadagkuan sa mga amo ni Hanon miingon kang Hanon nga ilang agalon, nagtuo ka ba? Nga tungod kay gipadad-an ka ni David og mga maghuhupay sa imong kaguol. Nagpasidungog siya sa imong amahan. Gatuo kag maayo yang tuyo. Gatuo kag tinuod ang comfort ngayang padala. Dinhi na kaganina guys, got ko dili tanang moabot sa imong kinabuhi. Maghatag og kaayo nimo ang ubang moabot sa imong kinabuhi. Paayo-ayo ra pero kadaot ang ilang buhaton ni kabot panahon. Munang pagbantay lagi mo. So, apan si David tinaw kayo ang iyang tuyo og motibo, maurag yun ang pang-comfort ni Hanon. Tungod kay namatay ang iyang amahan, kinsa sinahas nga maayo or kanang amigo ni David. No? So, ningon diha, tingali bayag. Gipaanhi sila ni David aron pagpangispiya og unya ilugon nila ang atong gingharian. Na, wa ka kabalog niya nira sila. Tanaw-tanaw ang ispiya naniid. Asa mo sulod, asa mo atake, asa ang strong point ani, asa ang weak point. Asa ang daling sudlon? Wa ka kabalo. So, unsay gibuhat ni Hanon mga igsoon, hari sa Ammonites, sa amo ni Hanon. Verse 4, busa gidakop ni Hanon ang mga ambahador ni David. Ang mga embahador, ang mga sulugoon ni David, o gibarbasan niya ang katunga sa bungot nga sa tag sa kanila, o gipamutlan niya ang ilang mga bisti dapit sa may hawak sa una ra gid ning crop top, no? Unya iyang gibuhian sila. Ang iyang gibuhat unsa? Abis ang ilang mga bungot. Tangtangag bungot ba? Balbas. Bangas. Unsa may tawag gud ana? Tabang ra gud mo. Karong niudto na ta. Barbas. Bungot, gitangtang. Ang mga ambahador, gitangtangan og mga bungot. Pagkauman, gipangputol ang ilang sinina. Na crop top na ni. Masa crop top. Crop top? Mga kalalakin ane nga mga ambahador. And siyempre, pag ambahador ka, dapat unang quality nimo, expert ka sa tanang balaod sa imong nasod. Before ka may imong ambahador. So sa ato pa, elite ni sila. Grabe nig skill, grabe og kaalam. Mga inilang tawo, mga dagkong tawo. In fact, kung imong tanawon ang presidente, siya ang pinakataas og rangko. Pero kung mupadala siya embahador, dito anang nasura, kanang Philippine Embassy,
kana nga ambahador dia, pareho sila level sa president atong nasod nga nagpadala. Nasabda na to? Sa ato pa ang kitangtangan nila bungot, dili lang ang embahador, kundi pati si David nga hari nga nagpadala, ug ang tibuok nasod. Kay once ang embahador imong ilabdan, unsa imong gibuhat ana? Mao man imong gibuhat sa ilang hari ug sa ilang nasod. Nakasabot ha? And what a great kaning pakaulaw nga gihimo. Gitangtangan og bungot, giputol pagyud ang ilang mga bistimang lakaw in taon ni silang na nagbahag. Yung wala man ni sila ga Adidas o Calzones sa una. Kabantay mos mga suot sa una, mga tag-as kayo nga mga sinina. Aron makasabot ka og ayo mga igsoon. So, ingon ang verse 5, naulaw sila. Tanawan ning ang mga embahador nangadto nagdalag maayong balita. Naghatag og comfort pero unsay gibuhat? Gipakaulawan og exactly mo na gibuhat sa katawhan ngadto kang Ginoong Hesukristo. Miani siya pagdala sa kaluwasan maayong balita. Pero unsay gibuhat? Gipakaulawan. Gipatay. Wala dawata. Gibutang-butangan pareha aning mga ambador. And you know, when you read the scripture, it always relates to the life and work of Jesus. Pag magbasa ka Biblia, pangitaon gyud nimo ang trabaho ni sa atong Ginoo ug ang iyang pagkinabuhi. Sama ni ining mga embahador, gipakaulawan. In verse 5, naulaw sila. Imagine na mga kinamahalang tao ni. Mga high profile ni nga mga tao, tag-as kayo ni Grangko. Pero niingon diya, great. Kanang humiliation ang ilahang na angkon. Dako kaayong kaulawan. Verse 5. Ingon ang verse 5, mga igsoon, naulaw sila, busang wala sila na mauli, nago sila. Wala sila na mauli. Nya, ningon diya sa pagkasayod ni David ni ini. Gipasugat niya sila o giingnan. Pabilin kamo. Pabilin sila, na? O giingnan nga magpabilin sila sa Jericho hangtod, tubuan sila sa ilang bungot. Agkoy, dira, naa sa gawas o niya sa sulod. Kani ang usas pinaka-importante nga atong masabtan before ka mo pauli. Because when we read the Bible, surface lang ang atong sabton. That is why ang atong gamot sa pagtuo, dira pos ibabaw. Di ba dahil pwede padadaan na lang to sila ni David og laing sinina o niya papaulion. Nganong ningon pa man ang Bible, paghuwat nga motubo inyong bungot o sa mo mamauli. Now listen to this. Balik tas original reader their culture and traditions. Sa Middle East, unsa may naadya nga mga nasod? Israel, Iran, mga Palestinian countries, Egypt, Iraq, kana siya. Turkey, basta mga Muslim countries ang naas Middle East. Hezbollah, hisgutin na sila. Sa kapanahonan nila, sa Bible times, sila ang original panggihisgutan. Importante kay nila, gani hangtod karon. Ang presidente sa Iran nga namatay sa pagbagsak sa chopper, di ba habog og bongot? Taas siya barbas? Then ang nungpuli po niya taas po og barbas? Dini sa to, huy, pamarbas ba kay matigulang ka? But sa Bible times, gididan sila nga dili pwedeng putlon ang ilang barbas, kaya ang ilang mga bungot nagpakita sa ilang strength and freedom. Sa ito ba ang tawong naibarbas, kana nga tawo kulba na brad, ayaw hilabti na brad. Especially embahador na brad. Muna antod karon ingana ang Middle East. Ilang gidala na nga practice o kana nga culture. Pag ang imong buhok taas, lalaki ka, nya ang imong barbas habog, it means you are one of the most respected person in your country. Usa ka girespetuan og ayo.
Nga naman, it shows power. Tanawa si Samson, di ba? Buot pagkipasabot, taas kag buhok, kusgan ka, dili. Gi-illustrate lang dito. Di ba naputol ang iyang buhok? It means ang iyang strength, ang iyang dignidad, ang iyang pagkaputli, naputol. Ang iyang gugmas Ginoo, ang iyang kaseryosos Ginoo, naputol. So muna ang culture. And it shows strength and power na kay buhok, tagas kag bungot kung lalaki ka. Gani gigamaan pa ni balangod sa 390 AD nga dili pwedeng putlon ang bungot. Because it shows power. And kung imong i-search ni sa encyclopedia or sa kining i-search nimo na sa Google, kining bungot igsuon is ang nagpasabot niya the creation of God. Nagisgot sa kinatibuk ang creation. It means nga ug naa kaani, wow, naani mo tanan. And unsa ilang gibuhat? Ilang giputol. Munang niingon dito sa Isaiah 53, si Jesus daw karnirong gitabas, gitupihan, giputol, gikuha ang iyang katungod, gikuhaan sa posisyon. And then, paminaw, aning panahona kung dunay Hudiyo nga lalaki, nga walay barbas, ang gipasabot anak niya, slave. O lipon. Sabatanan, o lipon. Kinsa ang walay? Ang walay. Kusga ko na ang walay. Karon na mo'y madala sa inyong pagpauli. Sa Bible times, pagkawa kay barbas, ang tawag nimo ulipon. So kay embahador man ilang giputol, gipakaulawan nila ang hari o ang Israel. Sunod, gikuhaan nila barbas. It means nga ang hari o ang tanang Israelita, ilang gipakaingon nga ilan ng mga ulipon sulugoon. Nasabta na to? That is why ugnay gipadala ang Ginoo, ayaw basta-basta ha. Kaya wata nakasabot mga isuon sa principle sa kingdom. Mga panghuna-huna, kung maghisgot na gani kingdom, wala ta. For example, mga isuon, dapat kita magtuon. For example, maingon na gani tag, mas lisod sa usa ka dato ang pagsulod sa lungag sa dagom. No, sa kamilyo, masayon sa usa ka kamilyo ang pagsulod sa lungag sa dagom kaysa sa pagsulod sa gingarian sa Dios ning dato. Kining dato. Wata ka, kung ato nang sabton no kayo, kamilyo mulusot sa lungag sa dagom. Actually, needle's eye, tapada siya sa main gate sa syudad. Inigtakda nga alasay, sirad-an na ang gingharian, ang tibuok syudad, sirad-on ang main gate, na ay gitawag og needle's eye. Tapad na siya sa dako nga pilar, haligi sa gate. Sa tapad ana, duna na siya buho sa ilawom, nga makasulod ra ka kung mo kamang. Gipaminaw pa ko, amen. Nasabtan pa ko, amen. Mo na siya needle's eye. So sa ato papag-ingon sa Ginoo, lisod sa usa ka dato ang pagsulod gingarian sa langit. Masayon pa sa usa ka kamilyo nga mosunod sa needle's eye. Ngano man, di ka pwedeng mosulod aning needle's eye kung dili ka mohapa sa yuta og mukamang pasulod. So ang gipasabot sa Ginoo, kining mapaytason og di magpaubos, lisod ka sulod gingarian. Di kay dagom nga kanang inyong itahi sa inyong mga nangagisi deng. So dapat nato ni masabtan. So giingnan sila ni David, ayaw pauli. Hangtod nga motubo ang inyong balbas, motubo ang inyong confident, motubo ang inyong strength. By the way mga igsoon, pag nakabuhat kag sala, unya may bawaan nas tibuok komunidad, di ba mauwaw kang mopakita kay basig, kay mag-overthink man dayon na makasala. Basig hukman ko ana nila, basig hukman. Ing ana tatanan mo na atong gipang-agian. Mag-overthink na. So tagaig time. Ayaw kasaping, sa man ka nakasala, na ka paluya-luyo po. Tagaig time. Tagaig time ang iyang healing, ang iyang process. Sama kang Samson, gatulod siya, sige siya pag-exaltes, Ginoo, Lord, mutubo pagbalik ang akong buhok. Dili, ay! Mutubo pagbalik ang akong confident, ang akong gugma, ang akong anointing, ang akong kaalam, ang akong pagsalig nimo, mutubo ang akong pagtuo, maligo ni pagbalik mo taas ni. And tubo gid ang buhok. Buhok ra gisgutan pero sa pagkatinuod lang ang iyang pagkasiya diha sa Ginoo.
And naay mga times sa imong kinabuhi, identity ni mo na kung unsa ka. Gusto sa yawa, tangtango na, pakaulawan kag-ayo. But listen to this, kung naay mga taong maguba nimo, ayaw sila basle. Kaya nga naman, ang giguba nila, dili ikaw, kung dili ang gingharian. Kay ambassador man ka. Iya man kas Ginoo. Ayaw na. Kalma lang ka. And then gipakaulawan sila, vengeance is mine, ingon si Lord, ingon ang hari, pagpanimalos. Imong padayonon nga chapter? Wala naman tayo time, no? For the sake sa atong time, padayonon nato nga chapter. Ang tibuok amunihanon, ilang gihire ang Assyria. And they said, tabangi mi kay gubaton mi ni David. Unsa man na ilang gibuhat nga nung gubaton sila? Gipadadaan sila kaayuhan, ilang gikontra, ilang gipakaulawan. And that is why hukman sila ni David. Nga mao'y nagpadala sa ambasador. Exactly mo na'y buhaton sa Diyos. Gipadala si Kristo. Pero unsa itong gibuhat, gipakaulawan, wala na ito dawata, gipugal-pugalan. And that is why bisag kinsa pa imong panahon diri Assyria, diri brad, tabangi ko brad, diri brad, iampo ko brad. Kung imong pinuhatan, nagpakaulaw sa Diyos, hagsa gyud ka. Pag nahagbong ka sa bato, bungkag ka, pero pag bato mahagbong nimo, ang hukom sa Dios diha nimo mahagba igsoon, sigurado ingon ang Bible, pulbos. Powder ang isgutan. It means buhi pa ka, galakaw pa ka, gwapa kay kantan-awon, pero unsay tawag anang namatay niya himong abo? Kremit na diay ka. Galakaw-lakaw pero gihukman na diay, nakremit na diay kadaan. Muni kuyaw sa atong kinabuhi. And every day, bisan ako alagad, nagpamastor ko, pero every day ko, nagampo sa Ginoo, nga Lord, di ko ma-disqualify, ha? Lord, ha? Uy, naabi ako ko dire, bisag kagbungabong ko, Lord, bisag sige ko kisala-sala, Lord. Nadyo ko dire, ha? Pag ningkamot yung taon ko, tungod rin kisimong grasya, napilin ko are, ha? Ako are, Lord. Because embahador tawa tayo mahimo. Unsaon ta dinis kalibutan, natural ra na, parehas gibuhat sa mga embahador. Pero kung mo response kang, morapod kang, embahador ka, unya gipadala sa amunihanon, niya mo balos buga, amunihanon na ka. So kung Christian ka, anak kas Ginoo, tigpamaba na ka sa Dios. Pero imong pag kinabuhi dili mao. So iyan na unta kas Ginoo, pero nahimo pag yung kang ambassador sa kalibutan. And sad reality, ambassador tag Domingo, I mean Christian tag Domingo, pero sa laing mga adlaw di ta makitaan. Nga ambassador of Christ ta. So unsa to, ang ilang bungot sa Bible times, nagpakita sa ilang posisyon, strength and power, dignity, di na basta-basta, natawhanan na, ayan, nagkumpiyansa na. And until now, gipractice na nila. Mo bitaw tong namatay nga presidente nga nahagba, kay nga na niyang kasagaran gina nila. Muna, appeal gyapon nila na nga culture. Pero ang uban, because ingon pa to diha, tradition, cultures, and people change. Nanay mixed culture, mix ang tradition. Kaya nga sabi ni Lord sa Leviticus chapter 1, verse 1, 2, and 3. Ningon siya, Leviticus 18, 1 and 3, 1 to 3, ningon. Gikuha ko kamo, gikas Ehipto, dalos Kanaan. Ayaw niyo buhatang niyo nakitang gibuhat sa Egypt. Inig abot niyo sa Kanaan. Og ayaw po niyo buhata ang buhaton sa mga taga-Kanaan kung tuan mo dito mamuyo. Ang inyo rang ikinabuhi, ang akong culture. Ang ako rang pulong. Pero kay pag-ato ni mas trabahoan, sayo-sayo man sila dito, sayo po ka. Pag-ato ni mas trabahoan, tagay man sila, tagay po ka. And maglisod na ba advice kay ug mo advice ta grabe labtano na labtano. Iampo na lang nato. Nya daghan na kayo. Kabalo mo diri sa Pilipinas na mix na tag culture. Tan-awas inyong balay, wa na mo kaila. Unsa nang mga gamit sa inyo? Wa mo kaila. Wa gyud mo kaila. Kasi may mga gamit sa balay. Example, baso. Munay binisayag baso. Kutsara, tinidor, plato, lamisa, bangko. Kana tanan, wa gyoy Bisaya ana. Puro guna Spaniards. Wa na gyud tay ato. Sinilas.
kawale, kalaha, kaldiro. Wa nagyoy Bisaya. And one of the professor nga nakaingon ko unsa to siya nga kuan may nationality si Kuya Gart. Basta kay murag German siya, but lang unsa ni si Kuya Gart. Dako kay siyang tawo habog kay ilong pa imong umbuto sa iyang nationality basta kay di siya Pinoy. Gipangutana man niya ana, siya ray nakabalo. Hala sir, wait sa ganun nakabalo ka ana. Tungod kay og missionary ka magtuon kag pinulungan anang dapita. Siya nakabalos unsay binisayag plato, kutsara, baso, sinilas. Pero kita wa kita sabi binisayag lapis kuno. Ana gyud ta kay bawa na. Why? Because of naitabo na tayo gitawag og mixed culture and interrelationship. Tanawa ning atong mga suot karon, wa nagyoy magsimbang magsuot unya nay pinabukad aring abaga, Pilipiniana wala nay magsuot lang ta nagbuhan ng wika. Wala nay magsuot ana. Tanawa ni atong mga batanon karon Koreana na tanan. Mag-blouse unya magmaong dayog pinaluag kayo nga maong wa na. Ini mong mailhan unsa guni ang pinulungan English, ang sinuotan Korean, ang ilong Pinoy, ang kilay Chinese. Di na masabtan. And kabalo mo, nakaibalo ba ta nga ang mga audio particular kayo nila, I mean, kanang gina-observe og ayo nila ang ilang clothing, pati ang ilang mga suot, pati bungot, pati buhok. Why? Because sa ilang sinuotan, magsugilon sila kung unsa sila. For example, og naay sakit, magsuot og ingani, gisi-gision. Pero kung alagad ka sa Ginoo, magbakos ka og kanang lino, or ikaw sundalo ba ka, dapat naa sila na identity. Kita di na may bawal sa mong trabaho. Bisag di pulis, gasuot og kanang uniformes pulis. Usurpation of authority na dayon. Libog na kayo. Mix ang culture, pati pinulungan, mix na. Pero mga Hebrewanon, mga Igsoon, focus na, especially Middle East, focus gina sila sa tradition, culture. Pero kay musugot kag sa dili, magka-mix man na in the future. Wa ko nagpasabot, next month tag-as at tagbungot, tanan. Pero Roger ay bahala niya. Hala ka na kuya. No? May anak akong wife. Shh! Ikaw ba? Wali ka ugma. Kay siya siya na mama nako, tulo na iyang anak. Siya maoy magbantay sa unsay akong pwedeng isuot, unsay ako ang bisag pahumot nako. Mayon na siya kusap na imong nawang pulbusig gamay. Pulbusa gamay mura ko gigat pansyon anak. Siya kabalo. Gusto mo lang imong suot nga na. Nya may nga na siya, pamalbas ba? Kay tiguang nakaking tanawon. Nya kay di po ko katubag kay wa ako ga tuon pa sa culture sa balbas. Amen. Pero diri sa ato dili na wala na sa suot, wala na sa unsay imong itsura, may bungot kag wala ug danghag yu ka nya magdidanghag pagyod. Na. Amen. So it shows strength, power, dignity, highest possession. Di ka basta-basta, pero gitabtang. So ningos David ayaw magpauli, kay duha ang mahitabo. Unang-una, maulawan mo og ayo. Unya, ikaduha, ang mga Israelite, mawad-an na sila kaisog nga makigubat sa amanihanon. Sila gani, mga elite, mga grabe na, mga scout ranger na, mga suhito nagbalaod, gipang upawan, mga gani. Nag-crop top na, nag-crop top na. Bisa kasimba, magsigig inat-inat, kaya nga nung kasuot, malagi ka anak. Di na may bawaan o kaasa mo, usa ko niya mo, simba niya o mag-jogging. Usa ko niya mo, simba niya o dulag basketball. Usa ko niya, magsimba niya or mag-tiktok. Minaw pa mo?
Ano ba? Dayong og tutukan managpa. Manong laging gasuot kag inganang mahadlok na katanawon. Nga vitamins manas mga mata siguro sa mga lalaki. Pag born again mga boys. So, ang ilang huna-huna, wana, talaw na sila, maatras na sila sa ingos, David ayaw, pundo sa mo diya. Ulatang motubo ang bungot. Paminaw mo ha? Bisag na ay panahon nga inig-abot balita maglagot kag ayo. Do not respond quickly. What's sa naiinsaktong panahon? Naiinsaktong panahon. Kabantay ka, pag nakasala imong anak, lagot kayo ka, anang timang nakasala siya, latuson nimo magrabihan siya. Pero kung imong paabuton sa, mabugnaw-bugnaw ka, o sa nimo siya pantonon, latuson, dili gid magrabihan ang bata. Ingana ang paagi sa tong Ginoo. Dili ingon diya kasala ka, kastiguon na yun ka, dili. Now listen, kung unsa imong gibuhat sa imong isig katawo, muna imong gibuhat sa Dios. Ingon nga ang mga Amonihanon, kini si Nahon, si Hanon, iyang gibuhat ngadto sa mga embahador ni David, iyang giupawan, iyang gibalbasa, no? Iyang gihubuan, gipakaulawan, mausab ni ang iyang gibuhat sa hari nga nagpadala nga mao si David og sa iyang katawhan. And exactly unsa imong buhaton sa imong isig katawo, manay gibuhat nimo sa Dios og sa tibuok katawhan sa Dios. So karon nga time magbag-o na ka. Magbag-o na ta. Kadili pwedeng magpabilin ta nga ingon lamang ni ana mga hangtod sa hangtod mga igsoon. Padayon sa ta. Kini ang katapusan og sigurado nako nga katapusan na gini. 2 Corinthians chapter 5 verse 18 hangtod sa 21. 2 Corinthians chapter 5 verse 18 to 21. So, ang embahador, sila mo kanunay maoy instrumento para sa kalinaw. Kaya sila may makigsabot-sabot. 2 Corinthians chapter 10. Chapter 5. Nabalito akong istorya, no? Chapter 10, dito ako nasulte. Chapter 5, verse 18, hangtod sa 21. Sorry kayo, day. 2 Corinthians 5, 18 hangtod 21. Ingon. Gibuhat sa Dios kining tanan og siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Embahador, pinaagi kang Kristo nga gipadala. Og gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Karon gipadala si Kristo nato aron ta mapasiguli sa Dios. Og kita pod karon gihimo pud tang embahador. Gipadala pud ta aron nga ang uban pod mapasiguli pod sa Ginoo. Okay? Nakasabot na ka? Unsay atong trabaho? Gipadala sabta. Embahador sabta. Aron mapasiguli pod ang uban ngadtos Ginoo. Sultian ka nako, dili ka kapasiguli sa uban ngadtos Ginoo kung ikaw wa pa pod nasiguli diha sa Ginoo. Dili ka makahimo nga ang uban maayong buot diha sa Ginoo kung ikaw wa kay maayong buot sa Ginoo. Imo ingnon to uban pag Bible reading mo, nya ikaw wala. Pag simba mo sa Ginoo pero ikaw wa ka simba. Pag bago mo pero wa ka gabago. Lisod na. So ang ambasador, kay balo na ko sa iyang culture. Wala na siya paki sa ubang balaod, sa ubang nasod. Iyang balaod, maoy na niya. Verse 19, maoy among mensahe, nga ang Diyos pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tao, ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Diyos wala na mag-isip sa ilang mga sala, o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Sama kunis mga ambasador gipadala ni David. Maayo kaayo, comfort, pasiguli, pagdasig ang mensahe nga dala. Pero unsay lang gibuhat? Gipatay nila ay gipakaulawan. Giupawan. Verse 20. Busa ania kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayod ang nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo si muni ambasador. Kung mga tubang gani kag-alaga sa Ginoo, imo ra nang giuna-una nga sama ang Ginoo jud mismo may nakigsulti nimo kay gipadala man na sa Ginoo. Ang iyang gisulti pulong mas Ginoo di man niya. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo
nga makig-uli kamo sa Dios. Kita tanan, mao na mosulti ta sa atong isig katawo, makig-uli na tas Ginoo brad, biya ta sala. Dawatas Kristo, sunod ta mga lagad ta. Verse 21. Walay sala si Kristo apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton og pagkamatarong sa Dios. Ato ra gutas verse 20 ni unsa daw dito sa verse 20? Now, then we are ambassadors of Christ. Kitang tanan nga mga Kristiyanon, ambassadors of Christ. And ang atong gidala, good news, tig-build up ta, tig-paligon, tig-patukod. Pero dagang gitawag og ambassadors of Christ, maunoy kaguba sa iyang nasod, mao'y kaguba sa ayahang hari nga nagpadala niya. For example, ikaw Kristiyanon ka, pero imong binuhatan sa eskwelahan, sa trabahoan, sa inyo hari mao. Nagrepresent ka sa kingdom, nagrepresent ka sa hari nimo ni Kristo. Ingana day si Kristo. Ang mga tao katanaw nimo. Ang mga tao naan nimo. Ilang mata naan nimo, nag-observe nimo because you are ambassadors of Christ. As though God did beseech you by us. Mura lang og ang Dios personal nga atubang nimo pinaagi namo. Di ba? Amen? So, in the Old Testament, the Lord will send prophets. He will send His angels. They are ambassadors. And the most clear revelation ngayang gipadala nga ambassador, iyan nagyud mismo nga anak. And after that, kitang tanan, gihimo na niyang ambassador katong mga nahiusan ni Kristo. Ang pangutana, unsa may atong gibuhat? Sa atong binuhatan, sinultian o gipanghimo, ambassador batas Ginoo or nagguba tas iyang gingharian? Remember the word of God. Ang mahagbong aning batuha mapuskay ug ang kahagbungan aning batuha mapowder, mapulbos. So paminaw unsa may imong gipaabot? Masakitan ka kay mahagbong ka des Ginoo, mabungkag ang tanan nimong pangandoy kay aron ang pangandoy sa Ginoo may tabo nimo. Mabroken ka para sa kay mayas Ginoo? Or magpatuyang kang gahig ulo lisod kang tudluan og ang moabot ning panahon mahukman kas Ginoo, pulbos ka sa iyong maabot. Know your position. Dili lang ka basta-bastang ambasador, ang imong giprepresentahan ang hari ug ang tibuok gingarian sa langit. Di wala ka butangi dihag bungot or unsa diha nga dili na makita diha ang ato ng pagkinabuhi mga igsoon. Ang ato ng pagkinabuhi. And ang atong una-una matured na ta, kadungog rag istoryang gamay. Sigurado. Nasabtan na to? Gamay lang kayong kasakit. Ningon dito si Kristo, gihikawan sa hustisya. Gihukman, gisilutan, wala sa isala. Nagpakahilom, gitupihan. Sama aning mga embahador nga gikuhaan sa ilang kanang gitawag og human right katungod. Kabalo ka ang tawo naa sa iyahang kaugalingong katungod. Human right na aniya. Pero kadihang gikuhaan siya bungot tanan nga naa niya, pati iyahang gitawag siya tawo, imong gikuha niya. And in times nga walay bungot ang mga Hudyo, isipon silang daw mga baka, tigdaro, mga alagad. Nasabtan na to? And hopefully sa atong pagkakristohanon, kabaluta kung sa atong posisyon, dili lang kay anak ka sa Dios, embahador pagyud kaniya. Walay embahador sa Ginoo. You know, the presence of the Lord is everywhere. Wala lang sa church. Dili ka pwedeng mo ingon, oy, wala si mama o si papa ron lab. Ari there is the lab sa balay lab kay wala si mama o si papa unya patong gabi mga uli. Magbuhat ag buluhaton sa managtiayon lab, dali lab. Kaya nga naman, wala si Lord sa inyong balay, naara siya sa church. Di pwede. Dili pwede na. And pwede rin nato ilaron nato si katao nga ligon ko nga Kristiyano sige ra kog simba pero unsay sulod sa imong Facebook? Unsay sulod anang imong cellphone? Ambassador kas Ginoo. And then sa imong trabahoan, sa imong eskwelahan makita nilang lahi ka. Amen. Nasuroy ko dito kay na may kanang sana kasagaran mo ni tabo. Nay church nga i-construct, mga construction sa church. And suroy ko, may mga butilya dire.
Unsa man tong botelya basig nang hilamo sila tanduay siguro no. Before magtrabaho. Napay ka nang katong sanang mga sidlak nga piniko. Lisod lagi o kanang church bitaw trabahoon, iya kanang mga nagtrabaho dili pud mga Kristohanon. Kinalisodan. So ningon ko nga, dutag. Wa pa ko nagtrabaho atong buol no. Awa pa ko nang eskwela, nya wa ko'y klase. Na, adto ko mo apply. Mao didto ron ako'y panggas. 400 mo siguro kape ng fieldo to. Muto kong trabaho. Nya kada buntag 15 minutes ko magwali. Na! Aninduta oy, ang trabaho ka dili nang trabaho gituyo no. Share juga sa pulos gino. Kaya ngano man embahador lagi ta. Musulti lagi ta, mutudlo lagi ta. Ya ko udto na maron nganong di man sila mangundang init naman kaayo sa mo overtime pati udto gibayaran mo. Saan pag undang wa nam ni kabalog unsang orasa, wa man pod gigutom wa pod gikapoy. Kaya ngano man nadihugan magsabo. Di man dahil yung anak. Dili na karon na hitabo. Ato pa nang nanglabay. And sige raman ang ingana nga panghitabo. Urat kayo. And that is why kita mga Kristohanon, mga igsoon, di gyud ka mayong imo ra nang gibaliwala ang pulong nga ambasador. Sure nimong maglakaw ka, tibuok pwersas langit. Ang tanang kasundaluhan didto sa langit. Ang sandataang lakas didto sa langit. Tibuok puwersas nagbuhat sa langit sa yuta uban nimo kay ambasador ka. And daghan nato ambasador talawan. Daghan nato ambasador daghang mga tuo-tuo. Amen. Kung kamo Kristohanon mo na may mga balatian, nagampo mong maayo mo. Unya kadangop-dangop mo nga tambalan mga Bisaya-Bisaya, huwata matiwas ka. Ako na kang pagkahandaan, anak. Kaya nga naman, kadaghan na nitabo. Bisan pagkapitan kag barko, og unsay pilay imong sweldo, basta mo dangop kang anak, pobre ka og mapuno kag utang. Tested and proven na nako, 36 years, kus kalibutan. Kapitan, nagbarko, manong ibaligya may ang motor, pati balay. So garol pag yun, sige pagdangop og tambalan, sa Bible gani, ingong ipapatay ang mga tambalan. So kita mga Kristohanon, barog yun na, nga iya kas Ginoo, sulugoon na kas Ginoo, alagad na kas Ginoo. Ayaw ipamasin ang imong kinabuhi. Sigurado na kang sulugoon kas Ginoo, iya na kas Ginoo. Kaya ambasador ka ni Kristo. Pamatod ilang na. Pamatod na og ayo. Now, sa katapusan, sultian mo nako. Ikaw ba, pastor, walay problema? Basin. Ikaw ba, pastor, walay gipamati sa panglawas? Basin. Wa ba kay problema kwarta? Basin. Mako kay bawa na. Pero kung magkuyog ta dire, unya mag-uban ta bisag kadali lang makahibaw jud ka. Nakitang tanan mga igsuon na ay problema. Pero barugi lang nga sulugoon og anak ka sa Dios. Di ka inigabot problema. Sa maniluoy man ako. Hala, ambasador. Anak Ginoo luoy day ni mga anak Ginoo di na gyud ta mosimba diha kay mga anak Ginoo luoy kayo. Pero bisag wa kay malungag, wa kay kwarta, awayon sa silingan, kontrahan sa tanan. Anak ko sa Ginoo. There will be weeping in the night and dancing and rejoicing comes in the morning. Napakay kasubaanan karon na kay paghila karon na balatian. Sige kag problema ag balatian ay nako. Di mahuman imong problema. Kaya ini kaayo ng balatian ano pala yung problema maabot. Ayaw na sige gunahuna ana una anak gyud ka sa Ginoo. Maora gyud na. Una-una ara gyud na nga anak gyud ka sa Ginoo. Kami bisag unsaon na mo ingong unsaon man ni nato, og gisulbad. So kabalo ka ang tubag sa unsaon man ni nato, itugya nato sa Ginoo. Nya feel nimo ikaw mo biktima sagdi lang
kay ang hari maningil lagi unya. Siya rin bahala. No? Pero ayaw pag inang vengeance is mine. Lord, ikaw mo nagingong Panimalos. Lord, panimaste na siya karon kay na crash man sa motor. Lord, thank you. Thank you, Lord. Imo jong ipakita ngano yung akanako. Imo hara ng pag-ampo, way labot ang Ginoo. Ay siya giapil-apil ng imong pagdumot og kasuko. Nagkasinabot ha? Embahador ka ni Kristo og timan igid na. High profile ka. Ayaw ibasta-basta lang ng imong Kristo pagka-Kristohano. Ayaw i-display nga daw ukay-ukay ang imong pagka-Kristohanon. Dili ka barato. High profile ka. Amen. Bisag presidente pa billionaire nas Pilipinas, kung wa na naibawas kabuboto, walay pulong sa Ginoo, pobre kayo na, ikaw maoy dato. Nasabta na to? Taas kaayo ka og profile. Di ka basta-basta. Let's close our eyes and pray. Lord, daghang salamat sa imong mga pulong karon nga among nadawat, Ginoo. Salamat kaayo nga kami imong gipadala ang imong bugtong anak alang sa among kahayuan. Aron kami ma-reconcile diha nimo Amahan. O gihatagan usab nimo katungdanan aron mapasiguli pud ang ubang mga tao diha nimo sama ka kami imong gipasiguli diha kanimo Ginoo. Tabangi Lord, tabangi kami Lord nga magbinantayon kami. Nga imbes magpasiguli ang amon noong gibuhat kapandulan makaguba og makapahilayo hinuog samot nila Ginoo. Lord, ako nga giampo nga ang imong bunal di mo pahilayo namo. Kining mga paglatos o pagpanton amo ning dawaton kanunay. Di may mahadlok ini. Lord, I pray bastag makasala kami mo biya kami latusa dayon mi Lord. Ayaw kasugot Ginoo mahimo lang ming pinasagdan. Ingon nimo mga pulong, mga anak nga gihigugma pantunon gayod. Ayaw pasagdae Lord nga mga ambasador kami pero pakaulawan namo ang nasod ang kingdom, ang imong gingharian, pakaulawan namo. Ma-misrepresent namo, O Lord, ang imong tawag sa among mga kinabuhi. Father God, I pray nga mga pulong nga among nadungog. Paiguan unta, Lord, sa imong grasya. Aron makabaton kami bag-ong panghuna-huna. Desisyon, pagbati, Ginoo. So Lord, before kami maguba, before na ay mga pagdaot, na ay pagpangguba, na overcome ng namo ng daan Ginoo. Salamat kay Lord, sometimes we feel nga biktima kami. Apan, O Lord, na overcome na namo ng daan, kabalo kami, nga sa unahan, gidaog na nimo, og may kadaugan naming daan Ginoo. Salamat Lord sa kinabuhi sa among mga kabataan. Ako makita, Lord, o among giampo, nga diha sa ilang mga eskwelahan, kining mga gagmayng kabataan, elementary, high school, sa ilang linihukan, sinultian, makitaan nga mga ambahador sila, mga ambassadors sila diha nimo. College, young professionals, kaming mga ginikanan, sa asa mi, nagkadidiin, asa magtrabaho. Lord, I pray, nga mahimo gyud ming ambasador diha nimong way kahadlok Ginoo. Lord, walay embahador nga ipadala sa ubang nasod nga dili suhito sa balaod sa iyang nasod. And mauni ang among kapakyasan nga ambasador minimo pero ignorante kayo kami sa imong mga pulong because tapuhan kayo kaming mubasa mutuon. Pag-uha itahon kami Ginoo. Og himua Lord nga doon na kami kasing-kasing nga masinugtanon gayud diha kanimo o Dios. Mahigugma sa imong mga pulong. Ang kaming tanan kung magtinan-away mis among mga kapakyasan. Musulti mi sa uban nga kana siya hipokrito. Sila pod musulti. Ang kaming tanan mahimong hipokrito sa imong atubangan. Mao nga himua kaming tinuod nga mga ambassador diha nimo Lord. Kini nga church, walay relihiyon anig pastor ni bisan unsang nag-iya. Kining mga kinabuhi imuha ni og ambasador ang matag usa. Sulugoon ang matag usa Ginoo. Tabangi kaming makabuhat kami sa among mga
buluhaton ingon nga imong mga sulugoon. Salamat sa imong gugma. Salamat sa imong kaayo. Salamat sa kalipay imong gihatag karon, kabuntagon lain na pod nga pagkat-on nga among naangkon amahan. Salamat nga dili ni malabay ang kawang. Dalaygon ka o Dios. Tanang dumog himaya, pagpasalamat ang gibalik kanimo sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. So, mga igsoon before ta mag closing song, no?